He adopted a cat from a local adoption agency. We are going to bags. Ano, upuan. Mura siya bench bitaw nga. Mura siya bench pero compartment siya. Trabaho na ko. Nasa ikaw sa ilaw ba? Canister. Muna yung canister. Sila na long spices. Na siya'y charita. Tusok color. Tusok. Then, ano siya? Kasi may ito. Ito ba ni? Bali day. Ano? Ito yun. Ito niya. Closet box. Closet. Storage box. Storage box. Ano siya? Storage box. Oh, nasa luyong iyang Are you disturbed? No. Two pieces siya. Pieces. Huh? Para siya sa wait. Dapat sa nato yung isa. Ito ni symbol. Ini siya.
first box. Ano siya kuan? Storage compartment. Then, may cover sa bottom. Then, ang cover, kani yung cover. Kani, nice yung cover, oh. Nice. Yun na siya kurang. Try ko na. Okay lang. You're 80 kilos. Duha din ang kabukte. Oo, ni. Duho. Doon na kabuha. Oo. Pagsami. Ipagtulo lang ga, palit na kulo. Dahil, bugat. Sabi, tawag ni. Storage box. Storage. Bench. Storage. Secret storage. Secret storage. Storage. Ikuan na nga, itabi na para mo Gusto na i-open kayo para magawas ang iyang original smell. Ano paborok lang ga kuan? Gabay sa mga kanak ng nakit. Ikaw niya ang magurap. Dili na for everyday use. Kuan lang siya. Bakit hindi na muna na mo? Klaro, gawa na sa kwarto. Then, at least na ikaw likuran. Katong likuran na nakuan. Dito na ito ang silong. Nice sa baya iyang kuan. Kaning cover sa okay. Dili siya cloth. Kasi tawag ani na leatherette. Sure? And na siya tier gamay pero okay lang.
color is beige. Beige ang among gipili na color. Available color ni kay black, beige, gray. Available colors. Na. And this is it. Thank you for watching.